Metro Cebu halos tibuok adlaw nga nakasinati og pag-uwan-uwan ug gumikan niini daghang lugar nga naglangkob niini ang nakasinati og grabing baha sama na lang sa usa ka eskwelahan sa Mandaue City. Sini ko Sereno sa report. Gumikan sa kusog nga bunok sa uwan gikan pa kaganihang kadlawon nabahaan ang parte sa Cesar Cabahug Elementary School sa Looc, Mandaue City. Padayon ra hinuon ang klase sa kadaghanan sa mga sections apan mabantayan nga di kaayo daghang estudyante ang present. May usa ka school building nga kaniadto di kaayo bahaunon apan karon naapektuhan na. Ang kindergarten class ni Ma'am Michelle wala magklase alang sa kaluwasan sa iyang mga tinun-an. Pero kung hinay lang siya, dili ra siya mosulod. Okay, eventually anak man mulusot good kana sa bintana na mo ubos. Nya plus mag-abot sa gawas, so dili tanan murag basin ba. Taud-taud nga gimo sa mga magtutudlo ug mga estudyante dinhi sa eskwelahan sa Looc ang ilang problema sa pagbaha sa matag higayon nga kusog kaayo ang bunok sa uwan. Panghinaot nila kapangitaan na gyud kini og hingpit nga solusyon. May itom ug hugaw pa nga tubig nga gikan sa drainage sa kalsada ang midagayday paingon sa eskwelahan. Backflow ang tubig. Ang tubig nga gikan dito sa kalsada o mo na ni sudri sa muang kuan mo na nakita nato diha nga naay ning backflow ang tubig ba. Dunay bag-ong 4-story 12 classroom building ang eskwelahan nga gikatakdang gamiton sunod semana. Maminus-minusan ang room shortage ug emergency sessions apan laing hagit karon sa eskwelahan ang suliran sa baha. Naa mi pump dito, so dito akong gipump ron dito, pero ang problema kay ang among pump kung dili siya mo submerge yun, kay submersible man na siya, dili siya makadala. Pero akong panikamutan nga makakonect meron dito. Kani din lagi ang apong labayan nasa paingon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.